Hi guys, so naana punta diri karon sa akong channel. So sa mga wala pa nakasubscribe. So pag-subscribe na mo guys, please. So support mo sa akong video guys. So paki-click na lang pod ang bell button para ma-notify mo pag naa ko'y mga bagong upload na video. So naana punta karon diri karon, naana po ko'y bagong topic nga gi-prepare guys para sa inyo ha. O lalo na sa atong mga OFW. So para ni sa mga OFW nato, kung kinsa man ay mga pamilya nga OFW, ah, para na sa ilaha nga unta makatabang pod sa ilaha. So akong gi-prepare karon guys, naa ko kumbaga personal na ko ni siya nga advice para sa mga OFW nato, sa mga first timer o sa mga katong kapila na nagbalik sa abroad. So about gyapon na sa insurance guys, kung kumbaga unsa ang ma-benefits sa mga OFW nato nga naa sa abroad. So na ako'y gi-prepare nga advice, kaya kay sa kasagaran mo sa atong mga OFW, sila to ang mga breadwinner sa pamilya. So kung sila ang breadwinner, so monthly jud na sila nagapadala kay naa sila ginapa-eskwela, na sila ginagastuhan sa ilang pamilya para makasustain ilang pamilya sa mga gastos. So ang 'di ba sa ato ang mga Pinoy, kumbaga tradisyon or nakasanayan na nato nga paggikan sa abroad naa dyoy mga pasalubong, dili jud na maiwasan guys nga ang OFW naa dyoy sila mga pasalubong para sa ilang pamilya, sa ilang mga relatives, sa ilang mga friends, mga kapitbahay, tanan nga halos tanan nga mga kaila. So nagapalit yun na silang mga pasalubong. So, kay gusto po nila nga maging happy po ang ilang mga pamilya pag uli nila. So ako para sa ko guys, personally ha, wala na siya dili na siya lain nga mga tradisyon. Dili siya lain kung kumbaga dili siya lain kung di pag-ipunan nimo, na kay budget, wala nimo siya giutang. Kay namagod ka sabihan nga sige lang taghatag karon, hatag karon. Tapos pag abot sa panahon mamulubit ta, kumbaga maging broke ta. Sige lang taghatag. So dili man siguro na siya kalain nga i-break na to na siya nga tradition guys, no, kay nakasalalay po diri ang atong budget. What if kung bawa nagstay na ta, nakauli na tagikan sa abroad, na nata diri sa Pilipinas, tapos pag pila ka months sige na tag gasto kay ang kwartaan na sa mga OFW guys, ang mga ipon nila sige na nagawas, wala na yung nagasulod nga income. So kung ingana ang mahitabo, hala gawas na lang nga gawas, siguro taas na gani siguro ng 5 months nga naapa na sila kwarta. After 5 months or 6 months na sila nga nagstay diri, wala gawas na lang kay maabot na lang na tanan ang ilang kwarta sa expenses. Pero ang expenses sa pamilya same lang gyapon katong naa sila sa abroad. Wala nagbag-o. Mas lalo pa gyud siguro nagasto kay syempre naa na ka diri, mas gasto na siya. So unsa ang himuon na to ana guys para maiwasan na to na siya? Muna akong pangutana para maiwasan na siya. Kay nakoy isa na isip man gud, or kasi alas tanan naman siguro kabaluan ni nga dapat pag na OFW ka, mag-invest jud ka. Kasagaran man gud sa itong mga OFW, wala naga-invest or siguro mahadlok lang pud sila mag-invest, or mahadlok sila mag-invest, mag-risk sa ilang kwarta nga i-invest sa negosyo. Kaya para kung naa na sila diri sa Pilipinas, dili sila maubusan og income, naa dya po'y nagasulod. 'Di ba ingon ako ganihan, sige na lagawas ang kwarta. Pero kung may negosyo sila, dili sila mahadlok nga magsige gasto kay syempre naaman sila yung negosyo nga makuhaan sa ilang source of income pa. Tapos ang uban gyud nga OFW mag-extend pa og pila ka years, pila ka kontrata ang extend nila para lang makaipon sila, na sila'y magbutang silang bulsa pag maguli sila. Ang iban dili pud maguli kung gamay lang ang kwarta. Syempre, di ba? Tama man pud. Usa useless na imong nagadto kag naging OFW ka, nagantos ka didto, naggimingaw ka sa imong pamilya nya pag uli nimo, wala ka masaya, wala na, broke man gyapon ka, masayang lang gyapon tanan imong gihaguan didto. So naay ingana nga mga OFW nga mag-extend para mas makaipon. So na ako advice no sa mga first timer or sa mga kapila na nagbalik og abroad or sa naibalak mag-abroad balik. So dapat diri pa lang sa Pilipinas guys, planuhan na ninyo na ako'y
na ako isa ka solusyon, kumbaga personally ha, nga naisip nako as financial advisor, naisip na ko nga dapat ang isa ka OFW diri pa na siya sa Pilipinas habang nagaprocess siya sa iyang mga requirements, mga nga para maka-abroad siya, tanan nga mga processing dapat isabay niya ang pag-process sa iyang insurance. Kaya nga naman guys, ang insurance manggod kung maglakaw ta, syempre kita ang ginaasahan sa atong pamilya, kita ang mag-provide, makasustain para makasustain sila, natay ginapa-eskwela, natay mga pamangkin o mga anak, pa-eskwelahon. So sila tanan ang pambaon, ang tanan ng mga gastos dira sa panimalay nato. Kita ang asahan sa atong pamilya, so kita ang breadwinner. So kung natay insurance, wise kay na siya nga decision nato nga himuon kay kung whatever mahitabo man sa tuwa sa ibang bansa nga nagatrabaho ta didto, di ba? Na ko'y permente nata mabalitaan permi nga na isa ka OFW nga ginabugbog sa amo, di ba? Ang uban kumbaga mamatay pa tungod lang sa pagkaabuso sa ilang mga amo. So wala na to na siya ginapangamuyo guys, but we can prepare or pwede na to na siya paghandaan sa atong mga way nga para pwede na to na paghandaan. Kasi syempre pag naa nato sa abroad, ang pamilya nato diri sa Pilipinas naga-expect nga makapadala ta monthly, regular atong padala sa ilahan. So expected nga kita jud ang magbuhi sa ila, kumbaga kita ang breadwinner nga ginaasahan. Wise kaayo pag nata insurance guys, kay whatever may tabo, ang kwarta, kumbaga ang income nata, income protection, o kung mawala man ta due sa dahil sa because of sad events, kung saan mga sad events karang magkasakita, maaksidenta, or pwede po mamatay ta, simba ko, knock on wood, di ba? Wala man nato na ginapangamayo, pero prepare lang ta para atong pamilya dili maging broke, dili sila mamumblema kung asa sila magkuha og mga panggastos nila, di ba? Kasi syempre kita may insurance man ta, mamatay ta naman sila makuha kay sila atong mga beneficiary, na sila makuha na po sila magastos if ever na wala na ta. So wise kay na siya nga decision guys. Tapos kung magkasakit ta, di ba wala na tay income ana magkasakit ta, natay critical illness or may disable man ta dira. Pero kung natay insurance, ang atong pamilya dili sila magkautang-utang kung asa sila mangita sa ilang gastusonon, pati sa imong kung ikaw magkasakit ka, pampalit nimo sa mga tambal, pang-hospital nimo. Sila mismo dili na silang problema, kaya ang insurance na ang mag-provide para sa imong family kung mawala man ka, di ba? So nindot kay siya nga decision guys kung magkuha mo insurance before mo adto abroad. Maliban sa akong ginaingon ganiha nga maliban sa mag-business ta o mag-invest ta, isa po na siya sa source nga pwede na to makuha og income or source nga kumbaga protection sa atong income ba, dili bisag mawala ta na lang gyapon tay makuhaan natong pamilya. So abi nimo guys na 5 years to pay na mga insurance depende sa product or depende sa company. Usually sa among company man good na 5 years to pay. So ang iban nga mga OFW pag start pa lang nilang trabaho, kung magkuha sila ng insurance, after 5 years so mag-extend ba sila og mga duha ka contract ana, so ma-paid na nila ilahang premium investment monthly, di ba? After 5 years na paid na nimo, na humana pa nimo kontrata, naguli na ka diri sa Pilipinas, paid na nimo imong premium, pero ikaw protected na ka, whatever mahitabo man diri sa imong diri sa Pilipinas, na accident man ka, so during sad event mahitabo, ikaw protected ka og imong pamilya na ay makuha. So di ba nindot kay siya investment, kumbaga dili na siya mawala guys. Whole life na kumbaga habang buhi ka, kaya na ay mga product nga hantod 100 years old ka. So napoy uban nga mga product sa insurance nga pwede nimo maka-payout ka, na ay payout ng mga investment sa insurance. So nindot kay siya guys, dili lang po siya para sa health nato, kundi preparation jud sa atong pamilya, sa future sa atong pamilya, or even sa inyong mga anak, gusto mo karon pa lang gusto niyo mag-prepare na
para sa education sa college sa inyong anak. Gusto niyo maka-eskwela sa nindot nga eskwelahan, gusto niyo maka-eskwela nga mga nindot nga mga kurso, sila mismo makapili kung sila nga nindot nga kurso nga para sa ilaha. So nindot kay siya nga investment para sa mga OFW kay ah, kita mismo protected atong income o atong pamilya. So guys, kung naamang mo'y mga suggestion or naamo ko'y mga wala nabanggit sa akong advices nga makatabang sa mga OFW maliban sa investment o sa magnegosyo or mag-insurance, so paki-comment na lang sa baba guys, para next time nga kung maghimo ako same lang yung ani nga pud nga video about sa mga OFW nga makatabang sa ilaha. So at least makabalo pud ta guys sa inyong mga opinion o suggestion. So ako dai si Jerwin Toledo guys, also known as Insurable and Believe to Win. So thank you kayo guys. So subscribe na mo guys para ma-update mo kung na ako yung mga videos about financial and insurance. So thank you kayo guys sa inyong time. Hopefully mag-share, like mo sa akong video para daghan pud makabalo sa inyong mga kaila nga mga OFW or kamo mismo nga OFW, pati sa mga kapamilya nato nga para kung naman sila ng planong mag-abroad or sa mga first timer mag-abroad, at least na sila idea kung saan nila. So kung gusto mo magpa-consult guys as financial advisor, ako licensed financial advisor man ko, thank you God kay gi-allow jud ni God nga makuha na ko ang license. So thank you kayo guys. Hopefully mag-comment mo, mag-share mo sa akong video para at least makabalo po ta sa mga ideas ninyo, di ba? So thank you guys. This is Jerwin again. Bye bye.